Adnanatos de la Cruz. Paniti bro ha, paniti bro. Ikay panit. Maminaw ko. Okay. So, Mr. De la Cruz, maayong gabi eh. Maayong gabi. Maayong gabi eh. Pud nimo. Unsa may imong tawag anang kuan ron kanang ebidensya nga imong i-provide Mr. De la Cruz. Unsa nga ebidensya god? Ebidensya god kanang imong ipabarog pareha ganina ni Balasabas. Dapat muhat tag ebidensya dili lang kay kanang puro laway ang argumento. Sige, unsa may unang tawag anang punto. Kaya nga mo ang gisgutan kanina about Seventh Day Adventist, may connection ba sa balaang kasulatan? So karon si Sir Marzon maoy mo kuan si mo maoy mo mangutanan nimo. Nya maminaw ko. Go ahead Sir Marzon, go ahead. Sir Marzon, go ahead sir. Kasi number okay nag-close na opisina. Okay, no problem. Sige. So unsa may kuan. So oyon ka to kay ikaw ra ba nag-ingon to ni Agi nga unsa na kanang bag-ora mo wala may connection dito kay nibuto lang mas panahon ni Ellen G. White. Asa may tinuod ninyo ni kuan ni Balasabas? Dili. Kanang pulong is di na mabasa sa Biblia. Ayun. Very good. Ako'y mutubag nimo kinaiyaras Biblia atong dauganan kon kinsay gasunod sa tinuod nga church, tinuod nga iglesia, dili ngalan. Kay kadikas ngalan ram na sa reliyon, di man na madaglangit ang ngalan atong dadala ron. Onya pwede day na bala sa Biblia atong pagsunod. Onya pwede day na magsunod-sunod ka nga bisag dili ka sakop anang pundok nga gitukod ni Kristo. Pwede di ay. Mahibaw-an nimo kung sakop ka sa Iglesia ni Kristo, pinagis mga batasan, binuhatan. Unsa na damgo? Di ba unsa na damgo kay lagi ba unsa na damgo kay tawag anang mailan lang nimo? Dapat makita ang gid nimo diha sa tuwag na ko dili mailan. Sige unsa ebidensya be nga apil mo ana si Seventh Day Adventist sige be. Ay kanang pulong si Seventh Day Adventist dili lagi na nimo gamiton sa atong pag isgot dire kay aritas kinaiya Biblia gatudlo ra yung buhat dapat abuan ang tawag anang isgutan kay mo na pundok ang pangalan sa inyong pundok nga inyo ang gipasakupan taglangit ana atong reliyon di pangutan-on biya ka kung asa ka ni sakop asa kang bata nga pangutan di ba pangutan-on biya kung asa ka ni sakop inong bagay kan Kristo nga pahawa kay wako kailan nimo di ba kanang gabuhat og daotan so dili ang mga wala sa lawas ni Kristo mo na nagabuhat og daotan. Biasang basa nang giingon nga walang pislawat nimong daotan. San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 23 ug kanang San Juan 15:5-6. Dili din siguro. Ang giingon din na ni Kristo, di pa. Ang giingon din na ni Ginoong Jesucristo na ang mga tao mo adto niya sa iya, Lord, nagwali ko si imong ngalan. Nag-ayo kog tawag ang mga masakiton, nagpahawa kog mga yawa o sa may tubag Kristo. Pahawa mo kay nagreliyon. Ko kailan ninyo? Ay usa man reliyon para nimo. Di ba sistema sa pagtuo? Ay nalang. Ngalan ba sa reliyon? Akong pangutanan. Alang dili sa lugbit sa ilang ngalan sa ilang tawag anang reliyon nga naa man sila pagtuo may tungod ana. Wala gi. Ang giingon ni Kristo kay nagbuhat ang giingon ni Jesus, ang giingon ni pahawa mo ko kailan ninyo nga mamamuhat og daotan. Ang dili mailan sa Ginoo kato mga tao nagbuhat og daotan. Dili ba nagbuhat kag maayo may dili ba munang kami dili mawali sa radyo. Dili ba ang tawag ini mga tao nga nagbuhat og daotan mao nang gitawag di pa. Dili ba ang nagbuhat og mga tao nga daotan, nagbuhat og kani mga tao nga nagbuhat og tawag ining daotan. Mao ni mga tao nakigupitin sa kang Kristo, di ba tama? Kung wa ka magbuhat og daotan, nagtukang Kristo nagbuhat kag maayo, dili ka kumpiyansa ning laban ka ni Kristo kay si Kristo tawag kanang dili na mo akong maayo ba nang buhat na makigupitin sa kang Kristo? Kompetensya ba dahil na musunod ka ni Kristo siya ang buhat maayo? Dili ba kada pagtukod og pundok ba? Pagtukod og ayaw lagi pundok ba? Pero sa Kristo ay dili ako sa pundok. Ayaw. Magon sa man ang pundok. Ayaw bihis niya sa pundok kay nagpasakop kag pundok. Ayaw. Natural mo pasakop sa pundok. Sabot ipasabot ka ng imong pundok imong gipasakupan. Kanang pundok ipagsupan tan-aw. So ang buhat ipasabot ka ng pundok imong gipasakupan may pulos na. Nakasure kasi yung pundok nga gasunod ak sa. Di ba ikaw? Di ba ikaw?
Ikaw ba kanang pundok kay magipasakupan ba wa ni pulos? Diay na oy. Wala ko mobitaw nimbalin ko sa SDA kay kining pundukan nakita na ko ni nga mamunig tudlo sila ni Kristo. Oh, kinsa nag-ingon nimo nga mo nitudlo? Dili. Kinsa nag-ingon nimo nga ang Seventh-day Adventist, pa? Kinsa nagtudlo nimo nga ang Seventh-day Adventist nagtudlo sa kinaiya ni Kristo? Ang akong gipasakupan sa Seventh-day Adventist, akong nakita nga naa diha ang makina ni Kristo gitudlo. Wala ko dili na ko mangutana pa kay akong gilantaw. Dili na mao, dili na mao. Makita sa 70. Opinion nimo. Kanay Mga opinion nimo na. Di ba? Opinion nimo na. Ang akong pangutana, kinsa nag-ingon nimo? Ayo ko kan kinsa nag-ingon nimo. Opinion nimo na. Dili ba? Dili. Kinsa tawag ining timpa. Kinsa nag-ingon gani nimo nga ang Seventh-day Adventist mao na ang iglesia gitukod ni Kristo o nagtuman sa gisugo ni Kristo? Be. O usahon ko na, walang tuman ba? Wala. Walay gaingon na ako nga ang Seventh-day Adventist. Ako mo'y mismo nagsakit sa kong gaugalingon. Nakita na ako nga sa Seventh-day Adventist naa diha ang makinaiya nga gikan ni Kristo. Ako nakita. Manang na ako magbasakop. So, sa imo wala nagtudlo. So mala sa balaang kasulatan, asa man nimo madunggan ang tinuod na pulong sa Ginoo. Naay magtudlo nimo or tawag ining walay magtudlo nimo? Tinuod na ay nag-Bible na ako, akong gisusi kung tinuod ba dito. Ayaw sa lagi. Dili na mao ba? Ayaw glihis akong pangutana ba? Ingon maka ganina nga walay nagtudlo nimo. Ingon maka di ba walay nagtudlo nimo? Bago pa lang gini mo nagisulti. Ang so imong gisusi so na nagtudlo sa Biblia akong gisusi. So na nagtudlo. Gitudlo ba ni Kristo? Muna gitudlo akong gisusi gisunod. So na nagtudlo. Sa pamay mo tudlo na ako di. Ang Biblia? Ang Biblia? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia mo tudlo nimo? Sige be. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia mo imutudlo nimo? Sige be. Wala ka kabalo ni Kristo nga si Kristo nga siya may matinuod magtutudlo sa Kristo. Tabaga ko, ingon ang giingon nimo kaganina Biblia. Biblia ang nagtudlo nimo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia ang mooy magtudlo. Sige be. Citas. Wala ka kabalo ang tibok kasulatan gimugna sa Dios alang sa pagtudlo. Biblia day na. Wala ka kabaluan. Wala ka kabaluan sa bersikulo na kapitulo. Na. O kabalo pa na Biblia na. Ang tibok kasulatan gimugna sa Dios alang sa pagtudlo. Okay, kisa mutudlo ang ingon mga Biblia na. Di ba? Kanang giingon din na sa tawag ng 2 Timothy. Di ba? Kanang giingon sa 2 Timothy nga ang tibok kasulatan. Kisa nag-ingon yung mga Biblia na. Kanang pumulong Biblia sa kabir na. Pero ang sulod tibok kasulatan gilitok. Kinsa kabir granting without admitting nga kabir lang giingon nga word nga Biblia. Kinsa may nag-ingon nimo nga kanang kasulatan din na. Timpa paminaw sa. Kanang giingon nimo nga tibok kasulatan. Kinsa nag-ingon nimo nga composed Old and New Testament na. Wala magsulti. Old Anyo, ang giingon ni Pablo, ang tibok kasulatan gimugna sa Dios. Pero wala man tawag ng sulti. Karon nituo man ka kanang tibok kasulatan refer na dito sa Old and New. Kinsa may nagtudlo nimo man wa man ka nagsulti? Pulong ganin tibuok tanan sa una. Ayaw lagi. Basahan rago ng 15 ana, ilaron pag gid minimo. Basahan rago ng pati pa. Basahan rago ng 15 ana. Gibasa nimo ang kasulatan sukad pa yung pagkabata buot nimo ipasabot kada nga panahon na Bagong Testamento? Ay, sabot ko nga wala pa. Nya kasi may nag-ingon nimo kanang tibok kasulatan apil ng bago. Tipa. Ayo lagi. Ayo atis pagtuo kay wala mo ilabot ana. Amo ana gitawag og pagtuo. Kanang giingon din na sa tibok kasulatan ingon man nimo nga walay labot kinsa nagtudlo nimo nga ang New Testament apil sa tibok kasulatan. Okay na nasulod. Umubasa ka Biblia na nasulod ang tuntugon. Construction naman lang karon. Mao naman makita karon kanang gibasa nimo ba sa panahon ni San Pablo, ako pangutana simple lang kayo. Kanang tawag anang giingon tibok kasulatan, kinsa nag-ingon nimo nga apil na din na ang Bagong Testamento kana nga panang pagsulti ni San Pablo. Kay para maapil na natong Bagong Testamento. Walay gisulti ni Pablo nga ang New Testament na apil diha. Pero pagkangalag tibuok kaya man siya magsupa. Ayaw lagi, ayaw ba? Sunod man anang tibuok, asam na siya.
Dili uyon wrong. Di mali kay mali. Di mo pakita. Mali. Sige Pakita mo naong. Kaklaro sa kung naong reo. Ang pagwa man imong naong diha. Sure, Ano ka makita sa mga tao sa imong tinubagan? Di mo oy, dili ba ko makita be? Dili ko makita. Pakita. Kita mo naong. Usa Pakita mo naong diha. naong day. Di mo pakita sa mga tao nimong naong. Ang ikaw man ang Pakita na imong naong. dili makita. Oy, ikaw man ang dili makita. Ikaw ba ang di makita? Oh, kana makita na imong naong. Oh. May mas naong ron diha. O may pakita sa mga tao. Nabuta ka? Ora man kaway sa labutan. Pulong ganin tipo. Ikaw ayo lagi ikaw may sa labutan eh. Ikaw may sa labutan, di pa ikaw pulong sa Dios. Okay, sige ingon nimo nga ang daan og bag-o pulong sa Dios. Kinsa nag-ingon nimo nga ang daan og bag-o pulong sa Dios? Ay naunsa man ka. Dili ka kasabot ang basa Biblia, wala kasi magbasa Ay Biblia. di kinsa nag-ingon lagi nimo lagi? Sige ba? Lagi kinsa nag-ingon nimo nga ang bag-o og daang tugon pulong sa Dios? Hinaunsa man ka. Ang pangutahan nimo, bisag bata nakasabot man gani mo. Mura magnawa na kay sa labutan na. Alam mo kung bisag bata nakasabot man ka. Tagay kong ebidensya, tagay kong ebidensya, di pa ba? Tagay kong ebidensya nga mosuporta si imong unahuna og sa imong interpretation nga ang daan og bag-o nga testamento pulong sa Dios. Sige nga, tagay ko. Ato lang ino pulong sa yawa kay di man kumutuo. Dili ba di imo man ang responsibilidad, di ba? Sige. Imo man ang responsibilidad nga nimo ka nga andaan og bag-ong tugon pulong na sa Dios. Ayaw ko pasangin lang nga di ko mutuo. Kani ang pagtuo nimo akong i-question karon. Di pa. Ayaw ko tawag anong pangutana sa akong pagtuo sa karon. Kanang imo pagtuo akong gipangutana. Niingon man ka nga ang bag-o og daang tugon pulong na sa Dios. Kinsa nag-ingon nimo nga pulong na sa Dios? Ako kay nakabasa ko. Nakabasa. Alam mo yung pulong Unsang sita sa Biblia, kapitulog bersikulo nga niingon ang balaang kasulatan nga ang old og importante na kay mo na imong gitubag. Ay. Nalito ka? Tato ka mga na di ka mo ta. Ay sa ayaw kog tawagan ng kuan na. Tungod sa imong sobrang ayaw kog tawagan ng kuan. Ayaw ikaw may naglubag ron. Ikaw may naglubag gano man kay di ka makabarog eh. Ang akong pangutana simple, unsang sita sa Biblia kapitulog bersikulo nga niingon ang balaang kasulatan ang bag-o og daang tugon mao nang pulong sa Dios. Sitas. Di na nakinalag bersikulo ay kinahanglan Biblia man katong basihang gipulong magkana sa Dios. Nga andaan tugon ang Dios may gasulti. Pagabot sa bangkong tugon. Dili lagi ay taga Gibranon. Una ra na nimo eh. Di pa. Una ra na nimo kanang Hebrewanon ono si Kristo na. Sige basa. Ay. Ay kung ilara diha. Si Kristo na, si Kristo. Si Kristo na kanang gitingon din ang karon nga panahon si Kristo ang tawag ina ang iyang anak mo minumulong. Ay lagi, ana ako pangutana kanang giingon ng Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo katong giingon nimo bag-o lang nga nakasulat na nga ang daan og bag-ong tugon pulong na sa Dios. Sige, kitas. Hebreano no. Asa nabasa? Sa karaang panahon ang gingon diha nga sa daan tugon ang Dios nakigsulti sa mga propeta. Pero niining katapos ang mga adlaw nakigsulti siya sa anak bag-o na nga tugon sa panahon ni Kristo. Nga sayop din. Kasulatan diha. Asa may kasulatan diha? Og nyo. Ang pulong kasulatan mga pulong na ilaro na pud nimo. Ayaw kong ilara ba? Ayaw kong ilara. Nakigsulti, gisulat sa mga propeta kay ang Dios kaniadto makigsulti sa mga propeta, pinagis pananaw damgo. Pero sa atong kapanahon unya kanang tawag anang Genesis. Unya kanang Genesis hangtod sa tawag tipa. Unya kanang gitawag og Genesis hangtod sa gitawag og Deuteronomio. Propeta nagsulat ana? Si Moses. Propeta? Sometimes Moses, mo man ay pinakabantungang propeta. Moses ni mo